Sarge, di ta mag-away, bi? Kailangan patay misyon. Mo gani no. Uy, di padulong oh. Sugato na to. Dapat astig ha. Astig jud ka. Yes, sir. Sir. Wala kami. Ay. Good quality ni? Good quality na. Sige, istiran ako ni. Karon, na ako ihatag sa inyo nga operasyon. Ma'am, unsa ba na, ma'am? Big time ni nga operasyon. Naamoy i-deal karon. Unsa ning operation, ma'am? Kwarta og bato ang operasyon niyo ron. Kasi mo na lang sa kwarta, ma'am. Siyempre kamo, lain pog ako. Ma'am, pila man kwarta diha, ma'am? 1.8 billion ang kwarta natong dala ron. Ma'am, unsay identity sa transaction na mo ron? Dili ni tantong taas, pero busok may glawas. Mao ba, ma'am? Uy, kalam yan, oy. Boss ko glawas. Research. Patarong diyo. Uy, day. Boss ko naglawas, day. Lamay kayo na. Sergeant Moknoy, tarungan na imong linihukan ha. Yes, ma'am. Gwapa man ka na siya. Day, ay pag-inigat tayo, day. Basi mo kakabalong ha, rangguhan ta. Maunang karon, alisto mo sa ato ang transaksyon ron. Kay dili na gamay kwarta, 1.8 billion na iyong dala. Understood? Yes, ma'am. Lihok na mo! Move! Adto na mi, ma'am. Sige, ma'am. Mauto na mi. Hoy! Inyong kwarta inyong gibilin! Ay, wa pagay mo ka duty! Tanga kay mo! Sorry, ma'am. Sarge, asa dapit ang area? Murag diri na dapitang area. Igmat diya, ha? Sarge, usa kito yung ni Madam ganina, Sarge, katong identity sa atong transaction? Taason to siya, pero gusto ka glawas. Sarge, ugwapo na ha? Ako na ha? Huy, gat. Ako, ana. Rangguhan pa man ko nimo. Sarge, huna-huna ha? Ako'y nagdala sa korta. Ako'y boss di mo. La. Huy, day, una-una nga na ako'y pusil. Yatabutan ka. Uy, Sarge, basi nakalimot mo ka. Nga na ako'y pusil. Ako, ana lagi siya. Dili, ako siya. Uy, Sarge, dili ta mag-away, bi? Kailangan patay misyon. Mo gani no. Huy, di padulong oh. Mauna ba ka nga location no? Basig na mali ra ko ba? Importante ra ba ni akong dala? Huy, corporal. Sugato na to ta. Tara, Sarge, sugato na to. Dapat astig ha? Astig jud ka. Yes, sir. Sir. Wala kami. Ay. Unsay ato? Ikaw to among katransaksyon? Mauna ba na mong dala? Day, inastig day ha? Oh, mauna ni. Ang bato. Ang kwarta asa. Korporal, pakita ang kwarta. Darang kwarta. Dili na kulang. Walang labis, walang kulang. Pwede na ma-check. Korporal, ipacheck ang kwarta. Okay, sakto na ni. Ang bato, asa? Naarang bato. Walang labis, walang kulang. Sarge, pareho daw chick. Sige, akong i-check. Good quality ni? Good quality na. Sige, istiran ako ni. Bato gini ay. Ang kwarta. Sarge, bago na to ihatag ang kwarta, ang identity, kinahanglanon na to. Boss, bago na mayatag ang kwarta, ang identity ni mo, kinanglano na mo. Unsang klase nga identity na? Ang gingon sa mong boss, dili kayo taas nga lalaki, pero boss o lawas. Pwede di mo na ma-probe nga ikaw jud to. Kay kung dili, Di na dyan ka kauli. Sige, i-probe na ako. day, walang may kiglawas. Ay, bingka! Jackpot! Hoy, day,
Nag-ingon ba ko nga kung lami siya, ako siya? Day, maot kay kaday. Ay, piliw na. Boss, okay na bang identity? Ang ingon sa mo ang boss, hombok na to siya glawas. Sige, i-probe na ko. Pogi. Sige na. Uy! Ay, lami aday, uy! Sabi ka pa si Luno! Hoy, day, lami kayo siya glawas. Pero kinahanglan lang to, i-check na to ang abs. Tara, day! Sa problema na to. Kanang boss. Nangla na may check yung mga abs. Sige, may problema. Check lang ninyo. Sarge, ako yung una. Sige, ikapara. Pero ako matilap jud ko. Uy, yung sa tilap. Uy, Sarge, pagtarong diya. Uy, day! Ako na pud be! Buisit. Asa na tong duha? Dugay makaayo. Sergeant Bugnoy! Ma'am? Nagbinayo ta puday mo ha? Hoy, Sarge, unsa man to ni? Akong giingon, transaksyon, dili kay mangladlad mo. Uy, ma, magbuot lagi ka! Lami biya siya! Lami din ang naong nimo ha? Day! Ikaw diha, di ka mohawa? Baby boy! Shit, makamam, oy! Ay musuko juday ka ha? Basi nakalimot ka, nga sergeant ko. Yawa!